ug karon ang sugilanon sa Laling TV, ang ikaduhang yugto sa bakbakan ni Dato Bungot ug ang Amazona the Princess Warrior. Adunay tao. Yun, ayaw sa pagmantay mo si kalaban. Paghinay ito ah. Tao yun. Tao yun. Tao. Bungot ang aking amigo. Akong kapon ang kinitikti ang puso. Kung aduna pa ba? Uy, ano pa? Rambugog, usay angay na tubuhato na ni. Atong tambalan, dalo na sa itong kampo. Ali, atong tabangan. Ninja Toy-Toy, kung atong kahibuluang tambal. Uy, nakita na kong kay bulungan na tambal. Para maayo na si Dato Bungot, ani. Nilatoy, arang may wagang tambal. Salamat, Ninja Toy-Toy. Dara, ang mahiwagang tambal. Kani ang makaayo kang Dato Bungot. Unod, bukog, unod. Uy, kadako man dahil sa sama danay sa for adult only. Binlatoy, wala na og tambal ang imong amigo nga si Dato Bungot. Ato sa siyang pasagdaan diha kay para makapahuway siya. Tara, manggawas ta. Sakit sa akong lawas. Asam ko nakita at pinsang ng balay. Nagkakagod. Uy, my friend! My friend, Maayo, kinakamata na ka. daghang salamat my friend sa pagluwas nimo sa akong kinabuhi. Pagtuo tingali sa mga Amazona ug patay nako. Nagkamali sila. Kay buhi pa ko. Mupalos ta my friend. Pagsali ba atong pirsa? Sige, kay maupo na among gipangita ang mga Amazona. Ila tiga sa kong mga kauban. Dara! Si, gaya! Si! Kini isa kita pre. Rambugog! Bukog. Kini isa. Si, Master Pogi! Kini isa. Si Ninja Toy-Toy! Kini isa. Si Kamatayan! Kini ang akong mga bagtikang mga kauban. Kani. Murag taas ang porsyento nga mapili na nato ang atong kalaban nga mga Amazona, the Warrior Princess. Sige! Wah! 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 Andam na ba mo? Andam na! Au! Au! Karong adlaw ang adlaw sa pagpanglimalos nato. Pangitao na to anang bukira. Muna ang bukid sa Kanturatoy. Anaw na to diha na kay na diha nagtago ang mga Amazona, the Warrior Princess. Andam na ba mo? Au! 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 Let's go, come on! Buhay magtanga-tanga kay abtik kay galing atong kalaban karon. Dubliho na to ang atong kagbat. Dublion! Dubliho! Stop! Kaya nabot na ta. Tanaw na ko, ug napabagyapon sila na ng bukira. Kung teleskop yun. Munong ko, kaya ako ng teleskopon, ug napabagyapon sila. Usama bin natoy, guniti ang akong kanding. Kaya akong tanaw. My friend, Dato Bungot. Naapa sila. Nagpasinaw sa ilang armas. Di puwigo. Pinanglang mangandam kita. Manaw ko. Oops! Ibutang lang akong tanding diya kay mo kaya akong sakyan niya.
lang. Dato bungot. Oh, diyan na. Move! Kamatayan! Ngunit niya ako armas ni Tuigo. Kasi kita na ko ang Amasuna. Amasuna! Na! Pagbantay mo sa magbalik ni Bungot! Boss! Nakalungo ka tuloy sige tayo. Si Dato Bungot to karon. Pagtakabor nimo. Amaw ka ingon to tiwasan nimo. Nisunod na po kadayon sa kuha. Karon, wa ko katiwas boss. Pagbantay mo sa magbalik ni Bungot! Ngot! Sakto sa kunak ko ang inyong lawas niya kong armas ni Fuego! Go! Sige boss. Dato Bungot! Ngot! Labaw na ning adlaw. Dom! Pabuto ang amuang rakak rapido sa imo. Rapido! Do! Atak na. Kaya akong atas. Masalbahan ako sila! Ang ato mga bulibrap. Nagtungo ni si Dato Bungot. Nga dili ta andam kanunay. Andam ta kanunay. Mangandam na ta. Ug gunahon na to andam boss ang atong bulibrap. Kini, mao gihapon ako na ipatay sa iya. Dato Bungot, mo na tang hapon sa mga kawan. Dili, atak sa kuha. Dili. Uy, tala diri. Dili basa-basa ilang mga import. Kaya naaman na ni Tiyang. Dili basa-basa ni. Nagtiyang na ni. Kamangon ako siya! Huwag kayo, tabling!
Patay kung patay! Ah. Wa na bala! Wala say bala, ikaw bala nila. Ay ako na putingan karon. Purot na. Uy! Boss, wa na pukul bala. Way bala sa ana. Wala kakong tirahan. Wala na kay bala. Isang bala ka lang. Uluhon na lang jud kanako. Parihan na to way bala. Pagkabuang way bala. Gamita na nato ni boss. Bungoton! Nay dire, mag-abot ta. Gamita way bala. Diri na. Karatiray na lang tani. Gamitan tani kistik bitin. Gamiton ko na ko na akong iring pusa. Pusang iring. Meow! Ako'y tigkuan-kuan ni. Kuya, Pusang iring. Gamitan mo na. Taro ka.